Puno ka! Kiki! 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 Puno! Ni Ruki, nisagit si Yuka! Ni Ruki! Nisagit lagi to si Yuka! Nisagit lagi to! Kiki! Kiki! Ano man ka? Bukod ko! Magdito tao! Ganong nitagan mo ka? Na naman ako'y pangutanan mo. Unsa ba imo ipangutana? Ako'y tubag. Di ba giingnan taman mo? Madili mo mangilabot sa tawa mangilabot ninyo. Kung gusto mo, kamu balin. Galisod kay kulakaw dire. Sa mo na bukid. Asa man ka? Atuon ako si Roque. Hindi, istorya na namo si Roque. Inanaon sa man. Ato mas balay mo. Dili niya, atuon ako. Naon sa man ka? Uy, wa ka dili ka disa. Wa ka hunahuna nako. Ikaw, dili na. Anong nangutan naman ka? Unsa may katungod nimo dire?